Dugay na ba kang nangalagad sa Ginoo pero mura bag walay improvement imong kinabuhi, mao ra gihapon walay kausaban. Muna ito pag-eskutan karon sa atong devotional. May buntag gini si Pastor Janine Carges og atong tagaan og concern kining requested gihapon nga lesson or topic sa atong igsuon no. Ingon siya, how to become a mature Christian. So atong tun-an karon ang Christian maturity. So if you have your Bibles, please open your Bibles sa Hebrews 5:12-13. For though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you again the principles of the oracles of God, and you have come to need milk and not solid food. For everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a babe. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong, no. Now, ang goal sa usa ka kinabuhing Kristohanon is to grow to maturity gyud. Hinumdumi, gisave ka sa Ginoo sa isa ka serious kay nga purpose. Og ang general purpose gyud nga nung gisave ka sa Ginoo di naman para makaabot og langit o makalikay sa impyerno. Ang pinaka main purpose sa Ginoo nga nung gisave ka o ingno to major nga purpose nga nung gisave ka para mahimo kang tabang gyud magamit sa pag-extend sa iyang kingdom dinhi sa yuta. Mahimo kang part gyud sa ministry sa atong Ginoo. Mo involve ka, mo win kag souls, makatabang ka sa pag-multiply sa mga tinun-an kaanakan sa atoang Ginoo. Now, ang writer sa Hebrews, kung tan-awon nimo dinhi, seryoso kay siya nga mura siya nangasaba sa mga membro sa simbahan nga mga Hebrews. Ingon siya sa verse 12, for though by this time you ought to be teachers. Ingon ang writer sa Hebrews, gisulatan niya mga member din niya nga mga Christian Hebrews. Ingon ang writer nga, karon untang higayuna sa kadugay na kog tinudlo ninyo, karon unta leader na mo or teachers na mo. So makita na to dinhi ang goal di ay sa imong Christian life is to teach, to lead, makatabang ka sa pagtudlo sa kamatuoran, makatabang kag rescue sa mga kalag nga nagsuffer sa depression, makatabang kag palambo sa bulhaton sa Ginoo. Mo teach ka, mutudlo ka sa tao. Ingon siya, you need someone to teach you again the first principles of the oracles of God. And makita nimo dining disappointment sa usa ka leader. Ingon siya, abi man akog leader na unta mo karon, nya unsa man ning mahitabuan nun nga tudluan pa man noon mo balik na pud sa sugod. Ingon dining writer, makita na tong disappointment sa leader ani ngadto sa ihang mga member. Abi nimo sultian ta mo no, tanang church leaders gyud mangandoy gyud nga mo grow ilang mga members sa church. Og maka-feel og failure ang usa ka pastor o sa ka-leader if nakita niya nga wala ni grow ang iyahang congregation. Yes, ang usa ka healthy mo huna-huna lang yun nga leader, mabalaka siya kung wa ni grow iyahang members. Now challenge na ako sa mga leaders karon nga naminaw, no. For pila man nam ka years na ka nag-serve, for 5 years na ka nagpastor, 3 years na ka nagpastor, 10 years na ka nagpastor, 20 years na ba ka nagpastor? Ni grow ba ang atong congregation? Of course, lain-lain man gitag level, lain-lain tag strategy, pero something nga makahinuktok po bitaw ta. Kay dinhi ang writer sa Hebrews na frustrate siya. Ingon siya sa kadugay na og tinudlo ninyo, dapat leader na mo karon nga panahon sa pila ka tuig leader na unta mo ron, pero unsa man nimo gubalik naman sad ko sa basic. And you know, kay sabto na to dinhi probably si Paul mangoy writer aning Hebrews. Si Paul magod nag-visit man siya sa iyang mga mission works. Wa man siya nag-stay lang isa ka church, balhin na pud siya after pila ka months, balhin na pud siya, pila ka months, balhin na pud siya. So normal gid na yung mga missions or churches nga mabiyaan ni Paul na siya gibilin lang didto. So di gid kay niya maatiman, and this time ni balik siya pag-check niya sa church, oy, sa man nga mga baby man gihapon ta ani. No. So ikaw pud as a member, as an individual believer, di grow ba gyud ka sa imong Christian life? Pila na ka souls imong nadala sa church? Na ba kay na sharean sa gospel? Kabalo na ba ka mo share sa gospel? For 10 years, dili gapon ka kabalo mo share sa gospel, di ba? Mura bag makatawa magitag 10 years grade 1 gihapon mo, makatawa man ganita.
4 years grade 2 lang gihapon, mubalik lang kay di ma maulaw magitas tong kugulingon nga mubalik ta grade 1, mubalik ta grade 2. And how much more sa tong Christian life? Dapat mag-evaluate gyud ta. Pila naman ko ka years? Akong verse Genesis 1:1 pa gihapon. Genesis 1:1, in the beginning was the word and the di pagid mao. John 1:1 pa ginalitok. Di ba? Ang atong attitude ni grow ba? No, ang atong heart sa ministry ni grow ba? And basin isa ta sa gisuldatan din ni aning writer sa Hebrews. Ingon din siya, you have come to need milk and not solid food. Ingon din ni writer, milk pa man di ay ang need ninyo, abi na kog solid na nga food, di ba? Ang bata, milk pa man na, di ba pwede tagaan ni mong karning baboy masudipan or karning baka masudipan. Imo pa nang tagaag milk. And then pasabot ana nga mo pa nay kaya niyang kaunon. Mo nay point din ni sa writer. Siguro ang writer din ni nga unsa ako pagtudlo ninyo mga strong doctrines kung di pa mo kasabot sa basic or nakalimot mo sa basic. So ang Christian maturity magud naga-on and off. Hinumdumi gina dili gini padugayay. Dili gini padugayay, depende gini sa imong sincerity unsa ka intentional mo grow. So kung mo simba gyud ka every Sunday or sa may adlaw sa iyong pagsimba, be sure nga intentional ka, nakay desire to grow. Butang level imuhang Christian life. Ingon siya, for everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a babe. Baby gihapon, ingon din ni ang writer. Pasabot ana nga, lain kay kung ang church bitaw na puno og baby nga believers, murag nursery di ay. Isa sa mga lisod biha i-deal ka ng mga bata. Kaya ang bata dagang kay question, ang bata kung mag-CR ubanan, akong mama na may gamay nga private school, makita gid nako no, magtudlo siya. Mga bata, mga nursery, o madto sa canteen ubanan, madto sa CR ubanan, mukaon ubanan, halos muhilak, mabaw kag pauyon-uyon, usay mura kag clown, usahay mo pagkatawo ng bata. Lisod biya mag-atiman og bata. And yes, no, ano bang one way nga makatabang ta sa atong mga church leaders is ipakita na to nila nga we are responsible enough. Kasaligan na ta, makatabang na tas ministry. Volunteer, pastor, ako'y mo song lead. Pastor, mag-open ko Bible study sa balay, makaadto ba ka? Pastor, ako'y sponsor aning kuan. You know, nindot yung nanan kung inaana bitaw ang level na sa tong maturity. Higalay gusto unta, nag-concern o nagpakabana ka sa imong Christian maturity. Ni mature ba ka, ni grow ba ka, o basin ni balik ka pagka-baby. Kinahanglan i-goal gini mo, nga mutubo yun ka, mo grow yun imong Christian life. Karon pa nga natas katapusan ng mga adlaw, dapat bawal yun, di yun mahimo yun, nga mo balik ka pagka-baby. Dapat mo grow yun ka, mahimo kang strong, nga mature, nga believer ni Christ. Father in heaven, thank you Lord sa iyong message. Please, Ginoo, tagay mig strong determination, intentional sa imong growth, Lord, nga sugod karon Ginoo, mo grow na mi Lord, mahimo ming lig-on, fruitful, responsible nga believer. Pasayloa mi Lord sa mga sala, and please uban ni mi sa imong Holy Spirit in Jesus name. Amen and amen.